Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Munyika. Kawat? Kinsa kawat akong munyika? Wa ta mahibaw. Nahibawan ba ginas kadaghanan nga na nag-iya mo kompanya. Tingalig doon ay makahuna-huna pagkidnap sa atong anak o pangayo ag ransom. Padyun-dyun nako ba? Kinsa kawat akong munyika? Maolay gina, Mateo. Kinahanglang bantayan ginatog maayo ang atong anak. Basta doon kawat akong munyika. Patay jud siya. Ako jud labanan akong munyika. Mateo, Doon na sultin ni mo, Sarah? Doon na kawat sa akong munyika? waoy. Nganong hadlok man ka? Mahal ko ang akong anak, Mateo. Ato, Sarah, oy. Ato anak munyika. Ato siya munyika. Oo, di ay Mateo. Ato di siyang anak. Atong duhang munyeka. O kinahanglan nga ato gid siya ampingan. Ako jud bantay akong munyika. Ako jud bantayan. Tanawa, Anton. Angayan kay ko sa akong gipalit dito sa mall, no? Kunuha ka pa? Di gyud ni nako mapalit. Tingalig ka makapalit o gamit tunon dinis kusina. Musamot nga di ka makamaumuluto. Uy, makapahiubos man sad ka. Ako no, durong paibog nimo sa akong pinalit na skirt. Pero mura makag nagmahay nga ako ning gipalit. Wa mo guna sa atong budget, God. Kano sa man di doon na kay budget nga gusto na akong paliton, be. Gamay pa kog sweldo, Imi. O kang kinsa man ang sa. Sige bitaw kog tandog sa imong garbo or mangandoy ka na nga mamahimong manager sa inyong kumpanya. Kay mamay mo na bitaw niya akong manager. Asa man ka mag-manager? Sa inyong kumpanya din o sa inyong branch? Hinahinay lang, God. O kano sa man ka mamahimong manager sa inyong kumpanya din O niya na mamatay ang imong inahan? O niya dugay siyang mamatay? May mo ba? Ayaw tong luha nga akong inahan? Sorry. Unsa man ka? Ikaw manggod. Sayo ko. Saan? Nagsige kag ampo nga mamatay akong inahan, ha? Wa, uy. Oy, Imi. Mahal ko si mama. Sorry na lagi. Sorry. Mahal na akong akong pamilya. Timan ina. Labi na gyud si mama. Nag-inusara siyang nagduma sa among negosyo. Ug sa samang higayon, nag-atiman na mong duha ni Dong Mateo. Nganong imo man kung giasuyan, ana, uy? Aron mo tuo ka. Nganong importante kay nako ang akong inahan. Pero nga wa magkamakahuman sa imong kurso, kung tinuod pang importante nimo imong inahan, be. Nganong imo man lagi siyang gihatagan og problema. Latagaw pang akong nauna niya itong higayon na. Karon di ay? Nagmahay ko. Sobrang akong pagmahay. Nganong wa na ko paminawa sa mama kaniyadto. Anton, bisag uwahin na. Makahimo pagyapon ka sa pagukod, aron maangkon gyud nimo ang imong kalampusan. Gusto kayo mi. Ug mo na hinungdan, nganong gihagad ko sa mama nga muadto ko sa Cagayan. Dili na mo ibuot na kong ipasabot, ha? Kana gyung pagka-manager nimo sa inyong kumpanya, maoy angkuna. Mahimong sa sunod tuig, mahatag na ni mama ang pagsalig nga rin ako. Naoy dugay na kay nang usa ka tuig, Anton. Ano ba mag-apura mag-oy? Walang nimo mahuna-huna. Nga mahimong sa sunod tuig. Mapunan ta. Unsay buot mo ipasabot, Imi? Wala ko mo gamit og pills. Usa? Ngano mo gamit pa man ko? Nga ready naman ko mamahimong asawa og inahan sa atong anak. Imi. Ma'am, ay hinay lang. Sa mo ka, magdali magkaglakaw, eh. Ha? Unsa man, ma'am, ha? Ma'am, coffee. Ganun ka? Bugart. Coffee. Coffee, Bugart. Oh. Kay bawo na gyud ka sa ako ang gusto, no? Oo, uy. Kadiyot, kay magkuha ko coffee, ha? Ay, pag hinay kadako biyag buto ko matumba ka, Bugart.
Sabay imong dalian ba? Tingalig doon na yung makailog ni mo sa pagtimpla ni mo kape. Kinanglan ako mo timpla kape ni mo. Saba di oy. Ilog. Sabay mo ilog nga. Humay light tao dire. Ako rin yung katabang. Naglibog Ikaw ito ko, gid ma'am. ba? Dato mata mo, pero isa rin katabang ninyo. Saba Kita di ninyo, no? Bogart oy. Mo ni nakanindot nimo ba kay imo kong pagkataon. Siyempre. Kung dili magpabadlong. Sige na be. Aon sa man nagmata na si Sarah. Bogart, Ma'am. nagmata na ba si Sarah? Sorry, wala ko katubag, ma'am, kay gabutang ko ka ng coffee ni mo. Mm. Oo, nagmata na, ma'am, eh. Oo ba? Nagluto, nagipamaho para ni mo. Pagkaswerte gid ni Mateo nga nakaasawa ni Sarah. Ano nakaingon ka na, ma'am? Misumbong man si Anton. Hmm. Gilutuan ko no siyag sunny side up nga itlog sa iyang kalibin Bogart. Oh. Ay naunsa ba nga gitukan ko no siya kay purting parata. Oh, patay. May plano di si Dong Anton nga sa pagbawi ni Sarah, ma'am? Hoy Bogart, Ma'am, tinghalik imo na sabnang isulti ni Mateo ha. our secret safe with me, ma'am. Sabadi ay. English pagkaraho. Ang saman, ma'am. Badi ay. Katugong imong giingon nga pagbawi. Wa baya gyud maguna-una si Anton ana. Ikaw gyud. Di lagi angay magunahon na si Dong Anton na, ma'am. Kay gipangandamar na bagid siya ni Dong Mateo. Unsa? Kaon sa, ma'am. Kaon sa. Tingalig, mawa ang imong gana sa kaon. Kay ngano man? Di pa ko ready nga motimanong masakiton. Hoy! Say masakiton! Did ang ikay masakit bugarta ka. Bahita sa di mo, mamay. Oo, bitaw. Ako nag-care ni mo, pero wala kay care na ko. Kira ng dagway nimo. Oh, unsa? Sige na. Sige Kaon na. na. Ganahan kag pahungit ka. Hungitan ti ka. Para mong gagawad nga hungitan ti ka. God. Saba di bugard uy. Ikaw ba? Mamahaw na ko lagi. Mamahaw na ko. Nami... Mura ko ni mo bana, ma'am da. Namiki mo tono da. Hello, bay! Ano ba nito? Bay ako nimo! Malimot ko usahay! Be, pahawa diha! Lagi. Pahawa ha? Pahawa, o di ka gustong matampalungan ako. Ay, sorry. Andama tong auto! Oh, Kaya ni guman na ko kaon, ihatod dayon ko sa opisina. right away. My loves. Oh, nag-ilis maligi ka. Asa man ka? Mauban nimo. Mo ba nasag ka? Mo reporter ba ron si mama? Ngano mo di ay good kung mo report siya? Parehas ba good mo opisina nga sudlan? Ay, bida ba yan ni mo eh. Punan man imong kasuko ni mama. Yato tagagbalik sa ato. Di ko. Oh. Ay, naunsam ning bayhana, oy. Ilahos, Bugart. Bungol ka ba, Bugart? Giingnan ta kang ilahos. Maglakaw no sa gapaingon sa office, ma'am. Kanang babayhana mo ay akong gilikayan. Ang kalib-in ni Anton. Hello, Mama. Good morning. Hala, nagmama na ko ka, ma'am. Palargahan ng auto. Nagmama ni mo, ma'am. Pagdali, Bugart. Ha? Dili ka ba naog, Mama? Hala, mama ko Usa na. ba, Bugart? Oo, karoon na yun, ma'am. Uy, patasan? Ay, gingnan bitaw ka nga suko pa siya nimo. Diha na gud siya. Kung dili siya butagad, manodya na sad siya nga wa ko'y batasan. Sige na, oy. Biya na din eh. Dili lang ko ni mo labanan. Usa akong tamag ka sa paglaban? Dada ako nga to sa imong inahan. Usa? Dada ako sa iyang office. Og papaminawa siya sa akong kaiubos. Hoy, Imi, nakasa ka na niya. Niya, magpaabot kang atubangon ka niya. Alang sa imong kasayuran, Imi. Gibaoran ako ni mama nga di ka dadon sa amo o kaha dadon ka na ako sa iyang office. Og di gani siya ganahan nga muani ka. Unsa? Sakit man pero kinanglang pahibawon ka. Pero daan ka naman akong gipasidanan nga naglagod sa mama nimo, di ba?
tungod sa imong pagpangilabot sa kasal nila ni Mateo. Wa di ay niya mahuna-huna. Nga kun imo gyud kong panalipdan, mahimo sad ko niyang umagad. Ihatod ka na lang nako sa ato na. No, dili ko. Musamot ang kasuko ni mama kung iya ka pang makitaan din eh. Labani good ko, Anton. Imidi pa karon ng gustong panahon. Okay? Ay gahi di agad. Sige na. Ihatod ta na ka. Unsa man, naa pa ang bagagnaw? Saong na ko pagaybaw, ma'am, nga niyaram ko sa auto. Adto ah, Di ko, uy. imo kong sapakon? Kung mubiya ko din niya, niya liputon ka tong bayana. Uy, makalaban ni mo. Animal. Hilaw, tingsi uroy ka. Akong tawgon si Anton. Oh, mila ka. Nahiubos kayo ko, oy. Ay, ikaw manggut. Ako pa'y gisakitan. Ako pa yung imo basulon. Di ka manggod makahuwat og right timing god. Daan ka na na kung gipasidanaan. Mabugusag ka. Kadugay na adto, ah. Kay baw ka na sa mga elders ha. Dugay mawa ang ilang sapot. Aron maduol ko niya. Magminyo na ta. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!